So, sululot mga kadimo. Karon din adlaw no kay mga kuan mi, challenge na sad mi. Kan, shout out challenge. Oh, di ba? Sigutan ay. Shout out challenge ah. So para ito tanan lang ba shout out na mo, ma-shout out mo para di mo mag mahay ba para kasi di na mo subscribe na sa mga kanan YouTube channel. So start na mi. Shoutout ako sa kwan. Akong igagaw nga si kwan. Busini Cooper Buyusi. Shoutout gaw. Shoutout natin ka kay para di ka maglagon ako. Sa akong partner sa una sa Outland si Roxanne Akaban. So, naga. Shoutout sa akong Andra sa Negros. And then sa akong igagaw nga na sa Hong Kong karon. Sa Tagalawag ang tanan. Shoutout niya. Shoutout sa kwan. Mga vlogger na sa ground. Shoutout sa mga akong i-shoutout. Shoutout sa akong igsoon si JDJ Estela. Mga igsoon ako tanan, mga igsoon ako mga Estela pamilya. Ako may mga silingan sa Bliss. Shoutout sa mga silingan ako. Shoutout ni Juan, shoutout ni Elizabeth Asilom. Shoutout ni Kaila o ni iMix Vlog. Ni Mare, shoutout ni Mare. Ito, yun. Shoutout ko sa taga Bohol. Shoutout taga Bohol, mga Tarsher. Shoutout niyo mga Tarsher. Sa chocolate. Sa Bohol, mandag mga hatag na mag-chocolate hills diya kay namin mo tila po yung chocolate hills. So, sorry na media kay mukhang chocolate hills. Mandag lamin na kay soon. Sorry media sa Bohol. Shoutout sa taga Minswear nga taga Jamestown na sa ni Rolin. Ano, Rolin Artist, Lectionist. Shoutout ni mga. So, kung sa tanang taga Casual Jeans, shoutout nyo tanan. Kung sa taga BHPC, shoutout niyo. Oh. Shoutout. Ako ni shoutout niyo. Serious. BHPC lang malakas. Di ba? Malakas lang. Shoutout sa mga supervisor o manager. Ma'am Curilyn Vergara o si Ma'am Karen Al-40. Shoutout Gerald and Karen Lovers. Gerald alias Butyok. Gerald alias Butyok. Shoutout niyo. Christina Bolawin, Mistisa, Times Mix Vlog, Gerald and Karen, Good Samaritan, Yalo TV, Ruby Vidal, Yungski Vlog, Elizabeth Asilom, Karim Jim Aureliano, o Darren Inyonggo. Seryoso mo gawin pa doon. Shout out kay Darren Inyonggo. Domingo. Inyonggo. Shout out mo Karen. O Darren. Babae, madalang anong laki magagpangan. Pero shout out lang nimo pero salamat sa support nimo Darren. So shout out ng mga manana o bigbidan mo. So shout kita may mag Shoutout sa Tibok tanan nga taga Malbual, shoutout ja po. Shout support mo taga Malbual. Shoutout sa mga Tibok taga Carmen. Carmen ako. Shout out sa Juan. San Romeo, Barangay Takop. Ako mga silingan niya, shout out niyo. Ito akong ito. Shoutout sa akong ate sa Lapu-Lapu. Shoutout si Melinda Librea alias Mimi. Ikaw ba mo? Shout out ni pare katong Nasa luggage. singer sa luggage department o wala yung singer diya kanara siya. Si Juan basta nito tingog sa luggage department. So shout out mo pre. Shout out sa akong lola na gagawas na. Thank you Lord. Naayon ang lola. Thank you. Shout out sa akong Paris na ko no si Rosemary Pitogo. Shout out mo dude. What's up dude? Kung sa akong anak kasi Altia Mer. Shout out sa akong tanang pamilya, kung mga igsuon, o sa akong mga iyaan. Shout out niyo sa akong may gagaw tanan, shout out. O sa akong manghod nga nasa Quad, San Romeo ron. Kaya nag-answer siyang module. Shout out mo Inday. O sa
imong isa ilang nanay ima. Shout out niyo sa tananay o amping mo permi din. Keep safe lang mo permi kay kan COVID naman yung COVID dun. Oh, saban. Oh, kamo tayo. Shoutout sa akong maguwang sa kuan sa Talisay si Vincent, si ug akong mangut si Benji, si Grace, ug ni kuan Kilan Kabuenas. Shoutout sa mga Kabuenas family, shoutout. Shoutout sa akong mga amigo sa Bliss. Naghanay nila eh. Wala eh. Isultin ako. Oo, isultin. Isultin. Ano? Shoutout sa akong mga silingan sa Bliss. Si Carlo Yuldan, Junri Labador, si Jimar Dilante, Janre Castillo, Joseph Castillo, Emmanuel Into, Louis Mata, Gerald Labador. Naghanay na yung mga si Unyok, si Nikki, si Glenn. Excited din. Basta taga-Bliss, mga Ikabahan mo. silingan na mo, taga-Bliss shout out. Malaag na media. Lag na So, medya tayo po. ako dala sa Carmen. Noong basket, tag-5. Lima. Pabili mo daan, pabili Hindi mo. na mo kay para sa vlog na sa naman. Para nito to. YouTube ko na Okay, mo. ako mga Exxon guys, si Herbert Stella, si Jidijil Stella, si Chari Stella, Maika Stella, si Swanny Stella, Heidi Stella, ug si Jidijil Stella. Di balik. Okay lang, kaya sorry. Balik-balik ka. Shout out mo na mga Oh, shoutout ko sa Amiga Inlight. Amping sa pag Oh, ato mga barkada sa bulo, sa Cherry Ann Robles. Uy, Shoutout. Rebels! Salamat kay gani. Subscribe na kaklaro kayo. Subscribe na ha. Tapat nyo naman. Shoutout sa ako mga seryoso. Alam mo, tani. Shoutout sa akong mga amigo nga nasa panaron katrabaho sa Lapu-Lapu. Pa-inspire kayo ba? Nila ni John Relly Aguso, ni Ariel Espinosa, ni Inder Tampos, ni John Henry Carrion Morandarte, ni Gilbert Santiago, o si Saba. Mga sa ito, sumpay lang sunod. Okay to. Special shoutout sa katong kwan. Ay, ikaw Migo. Migo kanina mo sa kwan. Sa upper ground floor si Karim Jim Arelia. Karim Jim Arellano. So wala yung takuglawas diya nga kwan. Putan. Buhutan ka na takuglawas. Baligag siomay o kwan. Manchkin. Manskin. Oh. Panglibre na siya mong siomay manskin na. Putan. Buhutan ka ni. Sige na nagkalit. Sige na glutiring. Sige na nagkalit. Lutiring ni si kwan. Migo na ko. Sige na nagkalit. Uy. Sa kung gusto to'y ganahan mo ato sa upper ground floor. Pagkatalan niya kay. Dako kay naglawas good eh. Ya, kung ano siya kanang opening niya, musul closing mo. Talaga nag-gold yun na sa kuhaan ng record. Sa akong Exxon, Giving Tom Stella. Oo nga eh. Shout out. So kuhaan, shoutout to sa kumaan, tanang Triskelion diri sa Cebu. Shoutout niyo tanan Brad, ug sis. Support mo sa mga kuhaan ng YouTube channel o sa Demo Biners. Fanpage na mo. Ng tanang Triskelion. Nang amping lang yun ta. Ayun. Keep safe lang yun Luis. Ayun. Salute tanang Triskelion sa Cebu. Huwag sa tanang Triskelion. Kami na si Ace. Huwag sa kapan. Brad na ko. Brad Ace. Oh, hamol ka na ko. Brad Ace. Malili. Joke. Brad Ace. Salute Brad Ace. Guys, sa kwan. Stationary. Shoutout. Brad Ace. Huwag sa ako kwan. Sa akong chapter. Malolos chapter. Shoutout niyo tanan. Huwag sa kwan. GT na mo si Brad Charlie Largo. Shoutout Brad Charlie. Huwag sa ako kwan. Ninong na ko. Ang Elito Sapra. Shoutout Brad. Huwag sa tanang Barili chapter. Shoutout nyo tanan. Huwag God bless sa tanang Barili chapter. Keep safe pa. Papa na ko si Kwan. Papa Rex. Rex Perez. Shoutout mo siya pa. Oh. Wala, papa na. Gwapo ng papa eh. Gwapo man sa go. Like father, like son. Eh. Perfect na. Gwapo talaga. Shout out niyo. Huwag sa akong mga iyaan. Huwag sa akong kwan.
Mga ikagawtan na, shoutout ninyo. So, sa tanang ni support mo since day 1. Since day 1 na. Love you all. Since day 1. Salamat sa support nga tinudan na Do, bubol zo, bro. Boboard signature moves. Wala. Kaya sa mga tinudan na ni support, shoutout niyo ha. Since day 1. Antod mo dito, day 3, forever and ever support. So, mo ra gid bro, bago nindot nga challenge ron, kay shoutout challenge bro. Kami pa may nakabuhat siguro ani. Kami pa nakabuhat ning challenge sa shoutout challenge. Oh, imo ni. So, oh, tama. Lisod ka nga challenge. Lisod may gini nga challenge. Shoutout challenge. Shoutout sa mga kulto. Ano rin yung ka sa Cebu? Sa mga kulto, sorry niya mo diri. Buhat. Ito pera Joke ra. So, Apple eh. Oo na, nagbuhat na. At shoutout sa ni Apple, nagbuhat dito maglabat kami. sa nawal mang laba. Shoutout ko ni Kuan ni Pilay. Shoutout Pilay. Shout out sana all. Doa. So, kaya shoutout sa mga tanan na si Joel na. Shoutout na niya. Dito ba nagkaroon Si Joel, makabarog karol, kisa naman makabarog. Mo to? Mo siya. Oh, mana mo shoutout challenge no? Luto. Lisod ka tong shoutout challenge ha? Lisura ni challenge. Lisod ka to, Ben? Lisod kayo. Ikaw, kuya. No? Ria, sige. Lisod ka rin? Ako yung kasturya ko yung lisod yung kaya eh. Ria, sige. Lisod mo siya. Lisod kayo. Lisoda din. Sige, kung mamart. Lisoda din yung shoutout challenge no? Dito sa gugmay. Managyan, at least naman namang shoutout challenge no? First, dito sa gugmay. So, Lisod ka sud ning mga to, lisod ka sa lulot. Dito yung sudod. mga chululot kadimo no? Mana to? Chululot. Chululot? Mana rin eh. So, chululot mga kadimo, manamong shoutout challenge no? Inaot nga, tanan nga nagpa-shoutout, na shoutout. Kay Basig, magkakuan mo ba? Di masuko mo kayo mo na shoutout. So, mga to, nagbuhat may shoutout challenge. So, karon, di na dyan mo hindi na mo ka rason nga mo na shoutout. Challenge accepted. Oh. Mana? Okay na to? Muna to? Piya? Okay, mana? Salamat ha. Like, share, subscribe. So, malihog lang ta tanang di kademo to na ug sa tanang mga ni support ug sa mapaka-support ng like, share and subscribe and please the Click the notification bell. singan Click ang notification bell and subscribe lang jud mo sa pa naka-subscribe no mga tinulan nay. So mao na to tanan no. So God bless ninyo tanan. bless. Keep Ingat. safe o amping tatanan na mga kadimo. Amping. Bye-bye. Amping. Bye-bye.